Niadtong March 4 ug 5, 2025, nagmalampuson ang pag-apod-apod sa biofertilizer, inorganic fertilizer ug soil ameliorant alang sa mga mag-uuma sa lungsod sa Hagna nga gipahigayon dito sa Kalamay Stage sa Municipal Plaza. Ang maong mga abono gikan sa Department of Agriculture Regional Field Office 7 o gi-turnover ngadto sa atong Municipal Agriculture Office alang sa distribusyon sa mga benepisyaryong mag-uuma sa lungsod. Ang maong inisyatibo Panguluhan sa Municipal Agriculture Office nga gidumala ni Miss Wendy Galero uban sa dinamikong ug may pananawong liderato ni Mayor Joseph A. Ranyola. Kini kabahin sa padayon nga pagpaningkamot sa lokal nga pagagamhanan sa Hagna aron mapalambo ang agrikultura ug mapalig-on ang kinabuhi sa mga mag-uuma. Ang maong abono gihatag ngadto sa mga benepisyaryong mag-uuma sa 33 ka barangay sa Hagna. Gilaumang makatabang kini kanila alang sa mga sustainableng pamaagi sa pagpanguma. Usa kini kadakong lakang sa padayon nga programa sa Hagna ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola ug Vice Mayor Chefisto Pagar Jr. nga nagtinguha sa usa ka malungtaron ug progresibong agrikultura alang sa kinatibuk-ang kaayuhan sa katawhan. Uban sa maong inisyatibo, naglaom ang mga mag-uuma nga mas mulambo pa ang ilang produksyon ug mudangat ang Hagna sa usa pa kalabing masanag nga kaugmaon sa agrikultura. Kini si Joanna Marie B. Rosario alang sa LGU Hagna News. Usa ka dakong kalampusan ang gipahigayon karong adlaw, Marso 7, 2025 didto sa Hamugaway nga Hagna Cultural Center diin ang mga barangay tanod gikan sa lungsod sa Luway, Lila, Dimyao, Valencia, Garcia Hernandez, Hagna, Sierra Bulyones, Gindulman, Alicia ug Pilar nagkatapok alang sa financial assistance payout. Kini nga ayuda subay sa tinumanan nga saad ni Congresswoman Alexe Besas Totor nga matabangan ang mga tanod sa Tercero Distrito nga nagserbisyo sa ilang komunidad. Busa gipadala ni Kongresista Totor ang iyang Chief of Staff nga si Attorney Marjorie Escuardo Garcia, inubanan ni Yanyan Totor ug ABC President sa lungsod sa Hagna, Joel Rosario, aron ipasiugda ug ipaila-ila ang maong kalihukan. Ang pondo alang sa maong ayuda gikan sa national government pinaagi sa suporta sa opisina ni Senador Mark Villar, pinaagi sa pagtinamangay sa ahensya sa DSWD, malampusong napadangat sa Bohol ang pondo aron ipang-apod-apod sa kapin usa ka libo nga benepisyaryo. Ang opisina ni Senador Villar mipadala sa ilang representante nga si Miss Charmaine Sinales aron ipasabot nga andam ang kauluhan nga mosuporta sa susamang kalihukan ug masiguro nga madawat kini sa tanang kwalipikadong barangay tanod. Ang maong payout usa ka dakong tabang alang sa mga barangay tanod nga nagpadayon nga nagbantay sa kahapsay ug seguridad sa ilang barangay. Kini usa ka porma sa pag-ila sa ilang paningkamot o sakripisyo sa pagserbisyo sa katawhan. Kini si Jomer JS Bakang alang sa LGU Hagna News.